Greetings sa mga admins ug sa tanan nga readers dire. Tigbasahan ra ko before pero karon ako na pud ang nag-share sa akong story dire. And please admin, hide my identity. Thank you. Sorry na daan sa mga grammar lapses and typo errors. Please call me Heart and currently working sa dakong company diri sa Manila. By the way, computer engineer day ko. How do I look like? 5'6" ang height, 59 kilograms ang timbang, ang vital stat kay 31, 24, 33. Fair complexion lang ang skin and lastly, guwapa daw ko ingon sa akong mama. Kamu na ang bahala na mag-imagine. The story that I'm going to share sa inyo is all about me, Anace. He is 2 years older than me and now working as one of Philippines' men in uniform. Police siya. How does he looks like? Nasa 5'8" ang height, well-built ang lawas, pution o gwapo yung nila. Alright, enough with this intro. Magsugod na ta. It was a hot summer afternoon. Char, murag na winter sa Pinas. Bitaw, udto to siya mga ter nga nisakay ko sa pamasaheroan na multicab kay paadto ko sa school. First day of school to o first year college ko. Nagdako day ko sa bukid og mapatoy paglugsong nako sa syudad nga na independent ko. Pero kabalo nako kung asa akong eskwelahan kay nakaadto naman ko dito pagpa-enroll nako. Pagsakay nako, naglingi sa ko ang mga pasahero. Isa na diadto ang usa ka lalaki nga naglingkod sa right side, mga ikatulogi kan sa driver. Nilingkod ko same side sa iyahang gilingkuran pero naa may distansya gamay. Taud-taud, kinibalhin siya sa opposite side nako. While ako, busy kay ko og silip-silip sa bintana kay basin mo lampas ko sa dapat nakong naugan. Bisan wala ako ni tanaw sa lalaki, halata jud nako nga nagtanaw siya sa kuha based sa akong peripheral vision. Guys, dili ko feeling ani ha. Makita lang jud nimo maskin wala ka diretsyong gatanaw. Naging uncomfortable ko sa akong gilingkuran. Sa akong nahuna kay gayaw-yaw nako. Magsige man og tanaw, mura mag-iring. Kailan mo anang conscious ko sa akong itsura? Well, naka-jeans raday ko og white t-shirt. Then high-cut nga Converse na sapatos og sling bag. Then tama na baga akong hair ato na time og nagkalugay lang. As in, simple ra kaayo akong itsura. Ambot ko unsay tan-aw niya sa kuha nganong gatutok siya perme. Hapit ako nabot sa akong nauganan maong namalihog nako sa pamasahe. Unya pagkataod-taod ningon ko sa driver nga lugar lang kol palihog. Og sa dihang sakto pod ang pag-ingon sa lalaki og lugar lang kol. Gadungan pa mi ana maong diretsyo ko og ling isiyaha, unya nag-abot among pananaw. Pero ako ra pud nga gibawi dayon, ug atik-atik kong giayos sa kumbag. Sa paghunong na, nag-una ko og naog unya paspas ang lakaw pasulod sa school while nagsunod sa kuang lalaki. Well, galakaw na ko pasulod, halos gapanlingi ang ubang estudyante sa kuha. Char, bitaw, sa lalaki di ay nga gasunod sa kuha. Di na ay miingon, "Hi Ace, no wheels today?" Ingon atong babae na pinaka-ooy kayo og tingo. Mitubag ang lalaki, nga na, then may katawa. Islang na no rapod ang tubag sa lalaki. Then ingon tong isa pa ka babae, "Oh, low-key as usual." Then ikatawa ra ang lalaki nga nagsunod sa kuha. Guys, isumpay-sumpay pa nako sa kung nahuna ang babae nga pinaoy. I don't know pero diri lang ko ganahan og mga oyhon. So mga to nga gapadayon ra kog lakaw. Ang gate di ay sa school kay mga 100 meters away sa highway. Maong dugay pod ang binaktas pasulod. Dagan pa ang nigreet siya ha. Pero ang nasa kong nahuna, mura man ni og kandidato tawhanay. Kay halos tanan ngisihan man. Og kusog kaayo nga mamansin sa palibot. Pagabot naman sa gate kay abri pa man, mapay gat check og ID. Ningon ang guard,
Good afternoon, ma'am. Greetings niya sa kuha. Unya, good afternoon, Sir Ace. Nag-response ra pod siya og may greet. Taod-taod na grupo sa lalaki ng sugat. With open arms pa sa baingon. Alas, kumusta bro? Then gihag ra pod sa lalaki kanang normal na bati sa mga bros. Pero ako, nilargon ako dito sa mga building og nangita sa room para sa klase nako. While walking, naga-resound sa akong unahuna ang Ace ug alas na ni. So he must be Ace. Honestly, he looks cool pero kay man-hater man ko, wala siya'y dating sa kuha. By the way guys, no boyfriend since birthday ko ato na time. As usual, basta first day sa klase, more on paila-ila lang and familiarize sa mga rooms. After my scads for that day, uli rapod ko dayon sa boarding house. Days had passed og nasanay nako sa schedules nako. I've got a friend na kapareho jud nako og schedule og pareho mi og program and she's kinda extrovert. Let's call her Cha. Mingon si Cha. Ang heart, daghan kayo og gwapo sa BSMT og BS Marino. May katawa ko og miingon, unsaon man ang gwapoy? Mitubag si Cha. Nga inspiration lang ba? Naapod sa BS Cream. Ug mitubag ko niya, nga bahala na sila og unsa pa na sila kagwapo. Wala ko'y labot ana nila. Mitubag siya. Ngingix. KJ oy. Kakita nakasaapo sa tag-iya diri sa school. Mitubag ko nga, samot, nabuang na. Wala oy, unsaon man ako pagkabalo na apo tawon. Then mayon si Cha sa kuha, naapo diri sa eskwela. Third year na nga BS Cream. Gwapo kayo. Mitubag ko, nga sus Cha, ay taon ko labda na nila. Miskan unsa pa na sila kagwapo, wala na sila'y dating nako. Study first ni. Then may katawa ko. Then mitubag si Cha, ug makit-an lagi nimo si Ace, pusta sa makakrush jud ka siya ha. Tabag ko niya, nga what? Sa ngalan? Ace? Then mayon si Cha, nga yep, tangkad, puti, nay muscles, unya hastang gwapuha lagi. Plus dato pa jud. Tabag ko, nga Ace? So apo di ay siya sa tag-iyani na school? Ingon si Cha, nga yup, kaila ka? Alas iyahang nickname. Taga pagmanater kay Only Son daw. Nakakita na kaniya? Tubag ko, I'm not sure, pero I guess nakasakay na ko atong unang klase. Mitubag si Cha, nga what? Naunsa nimo pagkabalo na Ace ang ngalan? Huy, i-share sa ko dali. Sa moto nga akong i-share ang incident sa first day lagi na ako sa school. So dili pa ko sure na siya ba jud. Gikilig tawag maayo si Charity. For her, sure siyang si Ace to ako nakitaan kay sikat lagi daw sa school si Ace. One day ana, gatambay mi sa Freedom Hall. Ako naka-earphone while gisandal akong ulo sa wall. Then nagpiyong-piyong ko. Katapad ako si Cha na busy pod og kuri-kuri sa laptop. Nag-sound trip ra ko kay medyo saba lagi maong dili ko katulog. Taod-taod lang kay gakisi-kisi na si Cha sa kontapan. Itanggal ni Cha akong isa ka earphone og nihunghong nga heart si Ace. Giuyog-uyog na ni Cha akong kamot sabay kusi sa akong kilid. Wala ra kayo nako pansin na si Cha, nya gibalik na ko og tawad akong earphone. Og wala lang gyapon ko ni mata. Human niya nagisipa-sipa akong tiil sa ilalom sa lamisa. Ako siyang giingnan, nakasamok ba? Then I opened my eyes. Muna yung perting kiliga sa buing na si Charity kay si Ace, pa side view di ay nga nilingkod sa concrete table sa kuha nga tubangan. Pero galingi sa kuha. Botoy, pero wala ko gikilig. Naglagot na noon ko. Gitanggal na ko ang isa ka earphone og nakig eye to eye sa iya. Then mingon si Ace, nga heart, right? From computer engineering. Gitasan ra nako siya sa kong kilay, ug ako siyang giingnag. And mitubag sa Ace, nga Ace, BS Cream. Gi-offer niya ang kamot pero ako alang gilandaw. Gisip ako kalit ni siya silalom sa lamisa maong gidawat na lang nako.
Pero formal lang gihapon kaayo akong dagway. Pila pod ka seconds usa niya gibuhian. Kung wala pa nagpaila si siya sa akong kilid, wa niya buhi akong kamot. Mingon si siya, nga hi Ace, siya di ay. Gi-offer dayon ni siya iyang kamot. Gidawat ra pod ni Ace. Then mingon si Ace, hello siya. Kumusta man diri sa school? Okay ra? Tubag si siya, nga okay raman kayo Ace. Murag heart pa iyang mata. Then mingon si Ace, ikaw heart, kumusta man? Gatutok jud siya kaayo sa kuha. Mitubag ra po ko okay ra po. Dili ko kasukol og tinutukay sa iya. By the way, kinahanglan na mo mulakaw. Naa pa day may research sa library. Then miingon si siya, nga ha? Question mark kaayo ang tinan-awan ni siya sa kuha, mo ako ang gisipayan din. Then miingon si siya, ayo, tama. Need na namo mulakaw. Nice meeting you, Ace. Then mitubag si Ace, nga nice meeting you too. Sa ko lang yapon ihang focus. Ikaw na nakog tindog while si Cha gahipos siyang laptop. Tumingon si Cha, sige Ace, biyaan sa kadara. Then mitubag si Ace, nga sige, amping mo. Gilingin ako siya, then itandor ako. Human paspas naming nanlakaw padulong sa library. Si Cha, nakalagot ni mo heart oy, KJ kaayo ka. Mitubag ko, ahoy Charite, kulang na lang magtulo ang laway ni mo kaginiha. Halata ra kayo kang bata ka. Then mitubag si Cha, nga heart, si Ace to oy, my goodness, daghan ang gusto nga manotice ni Ace. Mitubag ko, ako'y labot, dili ko ganahan niya. Presko kaayo og feeling gwapo. Iyo. Mitubag si Cha, nga what? Sobrang cool kayo siya. And imagine, gidool pa jud kaniya kaginiha. Mitubag ko nga, istorbo ra tong tawhana. Kumin si Cha, og kabalo siya sa name ni mo heart. Hala ka oy, ako ang gikilig. Mitubag ko, sabat siya, ingna lang jud na wala to'y lingaw tawhana. Og ako ang natripan na istorbohon. Then mingon si Cha, nga pina-heart right pa siya kaginiha. Then mikatawa si Cha og mingon nga gi-research na niya kung unsay imong pangalan. Hais, haba ng hair dye. Bitaw be, basin matamakan nako. Then mikatawa siya sumot. Then ako siyang itubag, asabat siya. Then may si Cha sa kuha, nga hais, kalami sa feelings na manotice sa millionaire's grandson. Magbuhat nako og fans club ninyong duha. Capital Ace of Heart. Tubag ko, kana, ibok pa, takom charity, layo na kayo ka og giabtan ana imuhang imahinasyon. Tara na sa kantin, makagutom ka kay istorya. Hoy, reality na beshi. Dili ni ibok, pilay pusta sa seryoso to sa Ace nimo. Tubag ko, nga sa dili. Then mitubag si Cha, sige bet. Pag panguyaban ka ni Ace in the future, ilibre ko nimo kanang eat all you can. Mikatawa ko og miingon, buang jud kang bata ka ba? Then si Cha, lagi, seryoso, name your price. Mitubag ko, sige ha, pag dili, ikaw ang maglibre sa kuha didto og tulo ka bag na Yakult. Then mikatawa ko. Then mikatawa pa si Cha og mitubag nga nanlalamang. Okay, let's make the deal clear. Kung ayaon ka og date ni A sulod sa karon na semester daw ko. Otherwise, ako na ang manlibre nimo. Mitubag kog deal. Karon lang na semester ha. Then si Cha nga yes, deal. Sa moto nga ni diretso na mi sa kantin ni Charity og nagpansit kanto na lang mi. Grabe, makadrain og energy jud siya kauban. Hastang sa baana. Pila pod ka days nga naggatago-tago nako. Kay si Cha na busy man sa group project. Dili ko feeling ha na pangitaon ko ni Ace. Pero syempre, prevention is better than cure. Mahalon ka itong eat all you can na gusto ni Charity. So dapat siya ang makapanlibre nako dito.
Then one time, nitambay ko sa student lounge. Naimi 5 ka bamboo cottage dito og wala pa'y tawang isa nga naa sa pinakakilid. As usual, naka-earphone ko then pikit ang mata. Taod-taod lang, na may nangabot og dito sila sa tunga na cottage ni Diretso. Perte jud nilang sa baa. Dungog lang gihapon nako miskan nagamit nako og earphone. Mura sila og langgam na galansyang. As in, ang ako ang temper kay naka low level na. So ni mata ko gilingi na ako ang nasa Pikas Cottage. Heis, grupo nilang Ace tawon. Ug si Ace naglingkod sa corner na atbang sa kuha. Ambot lang jud og kung unsay trip aning tawhana nganong hilig kay siya magpaatbang. Sa moto nga nagdali og kuha sa akong gamit, kay moadto na lang ko og library. Mayo didto kay way samok. While panaog nako sa cottage, dungog pa nako ilahang mga whispers ko no na kulang na lang mag-megaphone. Naimiingon, nihawa na noon siya. Mo na si Heart? Sunda Ace, ug daghan pa. Kalami lagi pantubagon og wala gud ko kadungog ay. Kusgi pa inyo ang tingog. Pero wala na lang ko. Maong gipaspasan na lang nako ako ang lakaw. Sana all. Okay manunta ang school. Pero ang palibot radyod kay dili ko komportable. Samutan pa ni Ace nga murag iring. Daghan man ta kaayo og mga gwapa sa ubang department pero ako pa jud ang gitripan. Wala ko'y laing buhat sa vacant hours nako kundi ang motambay sa mga rooms na layo sa crowd. I only want peace pero murag dalo kayo ang panahon, labi na nga naay samok na si Ace. One day, nako'y 2 hours nga vacant maong nisaka ko sa 4th floor sa M building. Sa likod ay sa school kay dagat, maong girelax lang nako kung kaugalingon dito og nag-sound trip. 1:45 PM nakadungog nako nga naay mga estudyanteng padulong og sila di ay ang mo-occupy sa room. What a coincidence jud kay grupo na pod sa 3rd year cream. Hala, skin na. Intro sa usa pagkakita sa kuha. Then miingon, "Oy Ace, si kinsa na?" Ingon sa iyang usa ka kauban. Dala sungog ang Ace. Then dungag pa sa isa nga Ace of Heart na jud ni ba. Si Ace pod kay murag ampay pud niya kaayo ang sungogon kay gi-smile lang sa kilid. Makalagot kay di man lang kabadlong. Dali ra kayo ko nakakuha sa kong gamit para mugawas na. Human ako siyang gisipatan usa ko nilakaw. Pero gingisihan ra ko sa buang. Kalami na lang jud flying kikon oy. Wala jud ko niagi og pangutana about yang Ace. Kung kinsa ba siya, sa status niya, or kung naabay babae sa iyang kinabuhi. Wala ara jud unta ko'y pakialam niya, pero isa ka adlaw, while galingkod ko sa Freedom Hall na ay nikalit og sita sa kuha. Naka-earphone day ko ani guys og nagpiyong ako mata pero kalit lang nga na ay nilihong sa akong tiil. As I opened my eyes, nakita na ko ang 4 ka babae nga gatindog sa akong tubangan. Mura sila og kanang mean girls sa mga salida kay mga gwapa og saksi pod unya mga sosyalin kayo og porma. Idi wow kayo. Gitanggal na ako kung sa ka-earphone. Then mingon ni sa kababae, "So you must be hard." Gitutukan lang na ako siya. Then ming react og ang uban niya nga kuyo. Then mingon isa ka babae, "Ace new flavor of tea for this semester." Then nangatawa silang upat. Gitaw lang nako kung balik akong earphone og nibalik og piyong. Then gisipa na pud kog usab sa usa ka babae og miingon nga, "Don't be so rude, Heart. I'm talking to you." Nagkuha ko og piso sa akong bulsa din akong gibutang sa lamisa. Kung giingnan, nga, "Here, piso, pagpalit og kaistorya nimo." Nitindog na dayon ko og mulakaw noonta ko pero gilabnit niya akong kamot. Mingon sa kababae, "Don't you dare turn your back on me whenever I am talking to you. Remember this, stay away from Ace or else I'll ruin your college life." Twisting my hand in circle para ako naman ang nanggunit siyang pulso. Ako siyang gingnan, "It's not for you to say kung unsa akong dapat buhatan.
I can do whatever I want and it's none of your business. Settle your issues with that guy. And stop dragging me with your obsessions to him. Sa kanako gibuhian niyang kamot og nilakaw ko. Isyagit pa siya, nga you don't know me heart and what I'm capable of. You'll regret this. Then mitubag ko, nga you don't know me either. I shouted back without looking at her, flipping my hair and continuously walk. My goodness, otro pud na nga mura og buang bayhana. Nagtuo jud siguro siya og maisi-isi ra ko niya og hadlok. Pag sure lang jud. Yaw nako while gi-share nako kay Cha ang nahitabo. So si Cha na ang ga-research sa background atong babae. Stephanie ang name niya, third year di ito siya na BS Airline Management and Accountancy ang program. Not sure basta sounds like that iyang kurso. Then member siya sa cheer dancer sa school. And lastly, ex da ito ni Ace na hangtod daw ato na time kay obsessed gihapon kaayo o ginapang away ang kutob sa babae na maling kay Ace. For other students dito na school, kailan na kayo ato niya na bully o grabe daw kamangtas. Ma-influensya po ang family maong walay kahadlo. For them, Stephanie is a great threat. Pero para sa kuha, she's nothing. Kadako kaya ko sa bukid. Wala na joy kalinaw akong kinabuhi sa padato. Si Ace, mukalit lang og abot sa kung asa ko. Sa library ra jud ako ang escape pero bisan didto magpaatbang lang gihapon siya og magsigi og tan-aw. Og lingaw kay siya magtan-aw nako pag masuya nako siya. Si Cha pod excited na kaayo kay malibre na ligi daw nako siya. Galikay pod ko kay Stephanie kay lisod na mahinayikan ko. Galikay pod ko kay Stephanie kay lisod na kung mahinayakan nako siya. Aside kay Ace, daghan pod ang nagpakita og interest sa kuha. Na mga mangayog number, mga gapang ads sa Facebook na schoolmates, pero wala lang jud nako hatagi o pagtagan. Guys, dili ko lesbian ha. Nako'y crush na professor og pusong babae jud ko. It's just that nga dili nako sila interest. Dayon one day ana, while nag-istorya miss ako ang mga kagrupo sa hallway, na nikalit og bangga sa kuha. Tuyoon na kay ko kung asa ko nakaposisyon, pero intentional jud ang pagbangga sabay sablig sa kuha sa drinks na iyahang gigunitan. Nabasa jud akong sanina. Pagkita nako, si Stephanie di ay. Umingon siya, "Oops, sorry." Pa-sarcastic na ingon ni Steph umisumpay siya nga always get out of my way heart aron dili ka mabanggaan. Then nanlakaw na sila og nangatawa. I-compose na ako akong kaugalingon di nadto ko sa food stall na pinakadool. Sakto nga naay nag-order og mango shake maong gitunol nako ang 100 tindera og niingon ko sa nag-order nga pwede ako asa ni. Nitando man pod ang nag-order sa ako na dayon gikuha. Ate, balikan na lang nako ang sukle. Og nagdagan ko na nagmaneuver sa direction kung diin paadto silang staff. Then naghulat ko tel naa na sila sa duol og nigawas ko sabay bangga kay Steph. Ang katunga sa mango shake ang napunta sa iyahang sanina. Then ako siyang gingnan nga oops, sorry. Always look at where you are going, Steph. But yes, we are even now. Then I gave her my sweetest smile. Itubag siya, how dare you? Suko kay siya while na-shock iyahang mga kauban. Ako siyang gitubag, nga you dared me. Then I'm still smiling. Then si Steph, your beach. Mga laparo nanta siya pero nasagang nako iyahang kamot og nagunitan nako sa pulso. Then ako siyang giingnan nga I'm capable of doing more than that stuff. Og ako siyang gitubag, ako siyang giingnan nga I am capable of doing more than that stuff. Tubag siya, nga are you threatening me? Mitubag ko, are you threatened? Damingon si Steph sa kuha, nga you'll regret this heart. Mitubag ko, yan na, I'm just giving you the dose of your own medicine. Pasalamat ka kay dili init na roskaldo akong nakuha.
sabay buhi siyahang kamot. Lami, isn't it? Then I took 3 steps backward og nitalikod na ko siya. Tips lang. Always take some steps backward usa ka mo talikod, labi na og naa sa imong atubangan imong kaaway, kay lisod na basin kaliton og labnot imong buhok. Sa moto, nagsunod di ay ako ang mga kagrupo sa kuha ug nakita nila ang akong gibuhat kay Stephanie. Halata nga nagpugong silahang katawa. Og didto na sila ni banat og congratulate nga nakalayo na mi kay Steph. Maayo kay always ko nga naidala na extra white nga t-shirt sa bag. Mao nang nakailis ra ko dayon. Then gikuha na nako ang change pagkahuman. After nato na incident, permin ako kabantay sa kong kaugalingon. During spare time kay sa library ko magpundo para dili kabuhat og scene si Steph. Then one morning, while pasulod nako sa school, nalimtan din nako akong ID. Nag-claim ang good ko og kwarta sa previous day ug wala day nako nabalik og sulod sa kong bag. Wala jud nadala og hangyo ang guard na mosulod ko. Tataod, niabot si Ace og nangutan na sa guard kung unsang problema. After na-explain sa guard, nitanaw siya sa kuha, din ana siya nahulaton daw nako siya dito. Na siya gitawagan, din nakita nako nga gakuha siya og usa ka helmet sa pikas motor, then gipaandar niya iyahang motor. Motor nga big bike. After niya nakagawa sa gate, gitunol niya sa kuha iyang helmet. Wala na ko gidawat kay as in, natulala ra ko kay wala ko nag-expect sa iyahang mga gestures. I mean, act of kindness. Sininaog pa siya sa motor og siya pa hinuon ang nagtaod sa helmet sa kuha. Tanibalik na siya og sakay og niingon, nisakay na heart, kay basin malate taon niya. So nisakay ra pud ko. Suwabe kay siya og drinayvan. Safe na ang butoy. Dili na ko ma-explain akong feelings nga nagsakay. Pero kabalo mo kung unsa ang mas surprising. Wala siya nangutana sa kuha kung asa ko nagpuyo, pero napansin lang nako na padulong na mi sa kong boarding house. Pila ka minuto lang ang among biyahe. Naabot na mi sa gate kung asa ko nagpuyo. I gave him a puzzled look pero nag-ghost signal ra siya na ipakuha na akong ID. In less than 5 minutes nakabalik na ko sa motor. And then sakay, og nang larga na mi pabalik sa school. Overwhelmed kaayo akong feelings ato, then mura og nawala ang kasuya nako towards Ace. As in, makamelt og heart iyang gestures. Pasulod bin sa school, way gapanlingi sa moa ang uban na estudyante. Then giabrihan sa guard ang gate after napakita namo ang ID. Gi-assist gihapon ko ni Ace pagtanggal sa helmet, which captured most of the students' attention. Thank you, Rajod, ako ang naistorya. Then smile siya sa kuha. Nisinyas ra ko na moadton ako. Then nitando ra pud siya. Guys, mura jud ko naglutaw sa hangin while naglakaw. Very uncomfortable kay kabalo kong daghang mata ang nagtanaw sa kuha. Dili ko feeling aniha. Sadyang tungod lang gyud kay Ace maong pati ako na ilahan na sa school. Nidiretso ko sa CR og nakita na ako sa reflection sa samin kung unsa ka pula nga ako ang no. Dili mo ko ganahan og atensyon. Shy type og loner ko na pagkatao. Introvert. Nagkulong pa ko sa cubicle mga pila ka minuto para i-compose akong kaugalingon. Saka ko nilargo sa room. Actually, dili pa time sa akong klase mong pagsulod na ako sa room, puro sungog-sungog akong nadungog. Siyempre, leader si Charity. Napa siya'y pa-dance-dance na kunwari ga-cheer og Ace of Heart. Nahimong chismis sa campus ang about sa mo ni Ace. Damay rajud ko siyahang kasikat og tungod sa blita, nitukar na pod ang bully boy ni Stephanie. Pila ka days lang after ato, while nagtambay ko sa S building, kay naamay mga room na walay tao. Didto ko natulog while ga music trip. Namalayan lang nako nga naay presensya sa mga lalaki sa kondool. Ang isa gitsansingan ko maong niulbo og tama na akong kaspa. Gidiretso nako og sipa ang bangko og naigo ang usa ka lalaki. Sunod po ang isipa sa kuto-kuto sa isa pa ka lalaki ug ang katulo kay naigo sa kong sidekick dapit sa ribs. Diretso siya kasarasay og nagunitan nako ang kamot ug akong gitwist then nakasalampak na ihang nawong sa armchair. Heart, gisugo rami.
Ingon sa lalaki while mas gisamutan pa nako ang pressure siyang twisted na kamot. Ako siyang ipangutana, kinsay nagsugo ninyo? Though na ako'y idea kung kinsa ang naay pa kana para bastuson ko, gusto lang gihapon na akong madungog gikan mismo silang baba. Si Stephanie. Sagbat atong isa nga naigo sa kuto-kuto ganiha. Sakto jud. Gibuhian na nako siya ug akong gikuha nga akong sling bag. Paspas akong lakaw paingon sa kantin kay nakita man ako didto kaganiha sa staff. Sa likod ko sa admin office nag-agi pero insakto kaayong nasugatan nako siya kauban iyahang mga alipores. Na siya'y bit-bit na juice ug mao ko ang gi-sidekick. Wala na ko giigo iyahang kamot pero nalagpot ang sudlanan sa iyahang juice. Ikaduhang reflex sa kwantel kay target na iyahang nawong maong nakasagit siya og nakapanabon siya sa iyahang nawong as defense. Pero wala na ako gidayon. Taman lang mga 2 inch ang gilayon sa sapatos nako iyahang nawong. Nashock ang iyahang mga kauban. Ako siyang gingnan, kung manugo kasunod og mga lalaki na mambastos sa kuha, siguraduha lang na mga hawod og dili ikanta imong pangalan. State of shock gihapon ihang dagway og wala gyud siya katingog. Ako siyang gingnan, usba pa Steph kay siguraduhon na ako sunod nga maguba na imong nawong. Ug dili nakasukad makasayaw, ay kog labda kay daan akong laban. Ug ako na silang gitalikdan. Guys, butan biya jud unta ko kung dili lang ko biklon. Kung saon taman nga iyahaman kong gisugdan. Taekwondo player day ko since grade school. Nihunong ko pagka 3rd year high school kay nabikil akong tel. Ug since then wala na ko gipadula sa akong mama. Pero nalang yapon akong skills ug magamit jud kung kailangan akong i-defense akong kaugalingon. Lakas loob rapod ko kaganina kay kabalo kong walay CCTV sa likod. Sukad ato, wala na ko gisurang-surang ni staff. Sila pa hinuon ang mulikay kung makita ako nila. Dotlan man di ay ug kahadlok. Then intramurals na ug ako ang nahimong representative sa chess sa moang department. Pero coincidence kaayo kay si Ace pod ang representative sa cream. Mura og bracket scoring method ang gamit sa organizer nga niresulta sa kami na lang duha ni Ace for championship. 3 wins para mahimong champion. Actually, dili jud ko komportable nakaatubang si Ace. Murag makatunaw ang iyahang tinanawan. Samtang ako galikay-likay tawon sa akong mata, kahit wala pa mi nag-start, gaatubang nami ni Ace sa lamisa. Mayon si Ace, let's have a deal. Pasadlo ko ako siyang itubag. Ug ha? Then si Ace, pag makadaog ko, makipag-date ka sa kuha. Itubag ko, wow, pag makadaog ka, champion na ka pero walay date. Itubag siya, no, let's change that. Let me win your heart. Gipangulbaan ko og taman. Ako siyang gingnan, what if I'll win? You'll never get close to me. Dumingon si Ace, not that, changed it. Then ikatawan ako. So wala kay salig si mong kaugalingon na kaya ko ni mong pildihon. Tubag si Ace, dili pod. I just hate the thought na possible na dili na ko kaduol sa imuha because I know nga you're a good chess player. Change it please. Lahi na lang nga condition heart. Then itubag ko, kana na. Ikaw ang nanghagit. Take it. Tubag si Ace, wait. If I'll win, I will be the one to set the time and the place. Then ako siyang itubag. And if I'll win, you'll stand your words and will never get close to me. As in never. Medyo hesitant pa si Ace pero maingon siya. Alright. Deal. Itubag ko. Okay. Deal. Sa moto, nga pagkakumpleto sa organizers, nagsugod nami. As in wala jud ko sa concentration kay kada mag-move ko, sa kuha maglantaw sa Ace. Murag one way niya para i-distract ko sa game. Hawod ki sa Ace. Permi niya maapsa ng akong plano. Napa siya'y pa-smile-smile after move na ako. While ako kay seryoso kaayo, kay buwis buhay jud nga championship. The thought na kailangan pa na kong librehon si Cha sa Eat All You Can
Plus first time pa jud nako maka-experience og date kung mapildi ko. Double kill na jud kayo. Nakadaog ko sa first game. Murag nakaginhawan ako gamay kay duha na lang ang kulang. Kaso napildi ko sa second game. Og sa third game. Naging 2-1 ang score in favor kay Ace. Grabe ang pangulba na ako. Bugnaw na ako nga singot. Samutan pa jud sa smile na dala panungog ni Ace. Nagkurugod ang ako ang kamot sa kada move nako sa fourth game. Kailangan nako makabawi og isa ka daog para mag-timing. As in maka nosebleed jud ang mga moves ni Ace og naka-defense mode na lang ko. Hantod sa nakabawi ko og wala na niya nabantayan akong plano. Na checkmate nako siya. Mura jud kog naibtan og tunok pag 2-2 na ang score. While si Ace na pod ang kabado. Sa game 5 na, naging seryoso na minduha. Final round na jud to. Pag start sa game, nasa dula na lang ang mga focus. Wala na ang pinesmile-smile ni Ace. Maka-internal hemorrhage jud ang kada moves niya sa grabe na kong analyze sa iyang plano. Time na nakalamang ko sa official. Ako ani smile. Pero tama di ay ang nila nga don't celebrate victory in the middle of the game. Kay any moment, matwist ang situation. Nag-end ng dula ang napildi ko. Sa Ace ang champion, while ako ang first placer. Sa ako siyang giinan, o congratulations. Itabag sa Ace nga, congratulations too. It was a good match. Mitabag ko, yup, makadugo og utok. Ni smile siya og miingon, nga tell me when you will be free so I can set the date. Mitabag ko busy ko, wala ko'y bakante. Perting katawa ni Ace ug miingon siya, nga come on heart, deal is a deal, no buts. Mitubag ko, nga kay busy man jud ko. Mikatawag balik sa Ace. Mingon siya, nga don't use that as an excuse. Gabi ato ang date. I know you only have daytime class. Tubag ko, nga no, nako'y homeworks and projects. Mitubag sa Ace, you can't say no to me. I will never take no for an answer. Huwag ako siyang giingnan. Bahala ka dira. Muadton ako. Congrats na lang. Huwag nilakaw na dayon ko. Huwag giingnan ko ni Ace. Alright. Wait for my SMS then. As in, naglagot ko sa resulta sa dula. Nidouble ako ang kakulba sa mahimo nga date. Never pa manggod ko nakipag-date og lalaki. Na ako'y kahadlok basin unsaon ko ba. Though kabalo man hinoon ko mo defense sa kong kaugalingon. Pero basta lang siya. Daghan pa unta kaayo og mga activities ato sa school pero niuli na ko diretso sa boarding house. Kay mura kog kalinturahon sa ka-disappointed na ako. Pagkahapon, naka-receive ko og SMS gikan sa no number. Kaya ang ingon sa message, I'll pick you up tomorrow evening. 6 p.m. sharp. No buts. Ace. My goodness. Una ang address na ako. Karon kay naapod siya yung number na ako. Kuya jud kayong tawhana. Pero nahibalan ra nako ang source kay pagkataod-taod lang ni text na si Charity og enjoy your date tomorrow. Don't forget to bring condom. Perte jud bayhana. Isundan pa og ang treats sa Eat All You Can ha. Ayaw kalimot. Double kill jud kayo. Wala jud ko'y tarong tulog. May na lang gani kay puro lang activities kay intramurals pa man. Pagabot na ako sa school, dako kay ang ngisi ni Charity. As in nagdagan jud siya pagsugat sa kuha ug nagambak-ambak. Kalog jud sa tanang kalog bata. Kanta-kanta pa siya og haba ng hair. Katong commercial sa Rejoice din sayaw-sayaw po. While ako kay dili na mapakali tungod kay pila na lang ka oras mag alas 6 na sa hapon. Si Charity ang excited kay sa date. Asa daw kaya ko dad on Ace? Unsa kaha daw amo ang sakyan? Kung nauso siguro ang sana all dati.
Murag puro sa naol rajud siguro ang bukang bibig ni Charity. Dayon giguyod pa ko ni Charity dito sa basketball court kay mananaw lagi daw mi. Pero dula day sa cream og MA. Ug apil di ay si Ace. In fairness, hawod pud kay siya magbasketball. Kada tira ni Ace kay mosyagit si Cha og para kay Heart. Pag makashot si Ace kay magambak-ambak si Cha og ako iyahang layog-layogon. As in, naulaw na jud ko sa iyang tapat kay kusog man kaayo siya og tingog. Pildi pa niya ang mga teacher na gikan jud sa criminology department. Hangtod sa nakuha na namo ang atensyon sa ubang estudyante. Gusto na ako mulakaw, pero di ko niya buhian. Kadugayan ana kay kada shot ni Ace, muling ina sa mua. Grabe na hinon ang cheer sa mga tao. Mura ko og na hot seat og feel jud na ako ang pamula sa kong no. Nahuman ang game na nidaog silang Ace. Pero wala jud ko nag-expect na niduol siya diretso sa kuha after game. Humingon siya. Walay congrats dira. Grabe ang smile niya. Gwapo kay siya kay perting basaan niya sa singot. Kumbaga, wet look. Mura good ko og kaihion sa kakiling. Muga ko siyang giingnan nga congrats. Si Charity lagi kay mura guwati na nga naasinan sa kalihok sa kuang kilid. Gitawag na si Ace iyahang mga kauban. Pero before ana maingon siya. Basta, unya ha, 6 p.m. Sundoon ta ka. Then nikidhat siya sa kuha ug nitalikod na paadto siya mga teammates. Ug miingon si Cha nga Heis, kagwapo na lang jud ni Ace. Daog jud kaayo imuhang beauty girl. Imuha na jud ang corona. Sabay action pa og taod sa invisible nga crown. Nagkadugay na pangulit ni Ace ako kay na melt na akong heart. Na-appreciate na ako ihang kagwapo ug ihang pagiging sweet. I mean, showy siya sa mga tao siyang interest sa kuha. Nobody lang biya jud ko. Og dili mi ka level. Mong dili jud ko mag-expect og sobra-sobra kay lisod kaayo kung taas ang expectations. Dili pod basta-basta ang kasakit kung mag-fail. After ato, naglibot-libot pa may para sa uban pang events. Hangtod nga nag 4:30 na sa hapon og nananghid na ko na muuli para makaprepare ko para sa date ko no namo ni Ace. Naka-casual denim dress lang ko, half sleeve og white sneakers. Wala pod ko nag-makeup nor lipstick. Then nakalugay ra pod akong buhok. Bali isa lang ka hair clip para walay mutabon sa kuang no. 6 p.m. nigawas na ko sa kong room og naanaday si Ace sa gawas sa gate. Dala niya iyang sakyanan. Grabe ang akulba nako while gitanaw ko siya. My goodness. Mura ko og nagtanaw og artista. Gwapo kayo siya siyahang porma. Naka knee length na shorts siya. White polo shirt, then rubber shoes. Idungag pa ang naka-gel na buhok. Kamukha siya ni Paolo Avellino. Dayon nag-smile siya og nagtutok sa kuha while paduol nako siya.